Hello, hello, hello! Maayong buntag, maayong hapon, ug maayong gabi sa akong mga viewers. So, aniya na sad karon si Teacher Michelle para magpahigayon na pod og usa ka educational video para sa unang ang or sa grade 1. No? So, hello and welcome! Alright. Sige, so unsa di ang atong ipahigayon di nga educational video. Mao kini ang kabahin sa pag-ipon sa letra ug sa vowel sounds. Okay, so mga bata, andam na ba mong magkat-on? Maminaw ni Teacher Michelle? Okay, nalipay ko, mauhon man di na. So sa dili pa nato pagasugda no ang pag-ipon sa letra ug sa vowel sounds ato sang hinumduman ug unsa kadtong mga vowel sounds. Okay? Sige. So mao kini ang mga vowel sounds no. Mao kini ang a, e, i, o, u. So, mao ka na mga bata ang gitawag nato og vowel sounds. Okay. Sige, so ato punong sulayan og ipon ang letra og vowel sounds. Ang unang letra nga atong ipunon sa vowel sounds mao ang letrang B or may tingog nga B. Again, mao ni ang letrang B nga may tingog nga B. So, kung atong ipunon ang tingog nga B sa atong mga vowel sounds, mao kini ang tingog mga bata. Paminawa og tarong ha. Ba, be, bi, bo, bu. Atong balikon, ba, be, bi, bo, bu. Okay. So, praktisa na ninyo sa balay ha. Okay. Sige, mo padayon ta. Ang sunod na pud nga letra nga atong iipon sa vowel sounds mao ang letrang D or may tingog nga D. D. Okay? Sa pag-usab, mao gani ni ang letrang D nga may tingog nga D. D. Sige kuno, ato kuno nang ipunon ang tingog sa letrang D nga D sa mga vowel sounds. Sige mga bata, paminaw kamo og tarong ha. Da, de, di, do, du. Atong balikon. Da, de, di, do, du. Okay, very good. Sige, sunod na sad nga letra. Ang atong sunod nga letra nga kat-unon nga atong itipon sa vowel sounds mao ang letrang G o may tingog nga G. G. Again, mao kini mga bata ang letrang G nga may tingog nga G. G. Sige kuno, ato kunong tipunon ang tingog sa letrang G nga G sa mga vowel sounds. Sige mga bata, paminawa ko og tarong ha. Ga, ge, gi, go, gu. Atong balikon. Ga, ge, gi, go, gu. Okay, very good. Ang sunod na sad nga letra nga atong tipunon sa vowel sounds mao ang letrang H o may tingog nga no, buratag nagpuyok
Again, mao kana ang letra nga letter H nga may tingog nga Sige kuno, ato kunong tipunon ang tingog sa letrang H mao ang sa mga vowel sounds. Sige mga bata, paminaw ako ha. Ha, he, hi, ho, hu. Atong balikon. Ha, he, hi, ho, hu. Okay, very good. Ang sunod na pod nga letra nga atong itipon sa vowel sounds mao ang letrang K nga may tingog nga k. K. Again mga bata, mao kini ang letra nga K nga may tingog nga k. K. Karon, ato kunong tipunon ang tingog sa letrang K, mao ang K sa mga vowel sounds. Sige mga bata, paminawa kog balik. Ka, ke, ki, ko, ku. Atong balikon. Ka, ke, ki, ko, Okay, very good. Ang sunod nga letra nga atong tipunon sa mga vowel sounds mao ang letrang L or L. Again mga bata, mao kani ang letrang L nga may tingog nga L. L. Sige kuno. Atong tipunon ang tingog sa letter L nga mao ang L sa mga vowel sounds. Sige mga bata, paminaw mo balik ha. La, le, li, lo, lu. Atong balikon. La, le, li, lo, lu. Okay, very good. Ang sunod na pod nga letra ang atong tipunon sa mga vowel sounds mao ang letrang M nga may tingog nga No, muratag nalamian sa pagkaon. Sa pag-usab mga bata, mao ni ang letrang M nga may tingog nga Sige kuno, atong ipunon ang tingog sa letrang M sa mga vowel sounds. Sige mga bata, paminaw kamo og tarong. Ma, me, mi, mo, mu. Atong balikon mga bata. Ma, me, mi, mo, mu. Very good. Ang sunod na pod nga letra nga atong ipunon o tipunon sa vowel sounds mao ang letrang N nga may tingog nga n. Again mga bata, mao kini ang letrang N nga may tingog nga n. Sige, ato kunong sulayan o tipon ang tingog sa letrang N sa mga vowel sounds. Paminaw kamog tarong mga bata ha. Na, ne, ni, no, nu. Atong balikon mga bata. Na, ne, ni, no, nu. Okay, very good. Ang sunod na pod nga letra nga atong tipunon sa vowel sounds mao ang letrang
P. Nga may tingog nga P. P. Usbon ko, mao kini ang letrang P nga may tingog nga P. P. Sige, ato kunong tipunon ang tingog sa letrang P sa mga vowel sounds. Paminaw kamug tarong mga bata ha. Pa, pe, pi, po, pu. Atong balikon. Pa, pe, pi, po, pu. Okay, very good. Ang sunod nga letra nga atong tipunon sa mga vowel sounds mao ang letrang R nga may tingog nga R. R. Again, mao kini ang letrang R nga may tingog nga R. R. Sige, ato kunong tipunon ang tingog sa letrang R ngadto sa mga vowel sounds. Paminaw kamo tarong mga bata ha. Ra, re, ri, ro, ru. Atong balikon. Ra, re, ri, ro, ru. Okay, very good. Ang sunod na pud natong letra nga atong tipunon sa vowel sounds mao ang letrang S nga may tingog nga S. Again mga bata, mao kini ang letrang S nga may tingog nga S. Sige, ato kunong tipunon ang tingog sa letrang S sa mga vowel sounds. Paminaw kamo og tarong mga bata ha. Sa, se, si, so, su. Atong balikon. Sa, se, si, so, su. Okay. Very good. Ang sunod na po natong letra nga katunon ug atong tipunon sa vowel sounds mao na pud ang letrang T nga may tingog nga T. T. Sa pag-usab, mao kini ang letrang T nga may tingog nga T. T. Okay, ato kunong tipunon ang tingog sa letrang T ngadto sa mga vowel sounds. Paminaw kamo og tarong mga bata ha. Ta, te, ti, to, tu. Atong balikon mga bata. Ta, te, ti, to, tu. Okay, very good. Ang sunod na pud nga letra nga atong tipunon sa vowel sounds mao ang letrang W nga may tingog nga W. W. Sa pag-usab mga bata, mao kini ang letrang W nga may tingog nga W. W. Sige kuno, atong tipunon ang tingog sa letrang W sa mga vowel sounds. Paminawa kog tarong mga bata ha. Wa, we, wi, wo, wu. Atong balikon mga bata.
wa, we, wi, wo, wu. Okay, very good. Ang sunod na pod nga letra nga atong tipunon sa mga vowel sounds, mao kana ang letrang Y nga may tingog nga yi. Yi. Akong usbon, mao kini ang letrang Y nga may tingog nga yi. Yi. Sige kuno, atong tipunon ang tingog sa letrang Y sa mga vowel sounds. Paminawa kog tarong mga bata ha. Iya, iye, yi, yo, yu. Atong balikon mga bata. Ya, iye, yi, yo, yu. Okay, very good. Ang sunod nga letra nga atong katunon nga tipunon sa vowel sounds, mao kini ang letrang NG. Mauna sab kini ang katapusang letra nga atong tipunon sa vowel sounds. Okay. Ang letrang NG ang may tingog nga murag unga sa sa baka. Akong usbon, mao kini ang letrang NG nga may tingog nga Sige, ato kunong tipunon ang tingog sa letrang NG sa mga vowel sounds. Paminaw kamog tarong mga bata ha. Nga, nge, ngi, ngo, ngu. Atong balikon mga bata. Nga, nge, ngi, ngo, ngu. Okay. So, atong pakpakan ng mga bata kay naminaw og mga bibo kaayo, no? Ang mga bata nga naminaw nako karon. So, daghang salamat. Hinlabi na sa mga ginikanan karon nga nagpa-tanaw ini sa ilang mga bata. Hinlabi na sa unang ang-ang or grade 1. Okay. So, again, daghang salamat kaayo kaninyong tanan, no? So, sa dili pa nimo tapos ang akong educational video, tagai usa ko gamayng oras sa pag-awhag kaninyo sa palihog sa pagtuplok or click sa subscribe button sa akong YouTube channel para kamo perminting ma-updated sa mga bag-o na kong educational videos, video tutorial, and presentations. Ayaw sab kalimti ang pagbisita sa akong Facebook page nga naa nakapangalan sa Teacher Michelle. Okay? Palihog kog click or tuplok sa like, follow, and share. Okay? So, sa pag-usap, mauna po kini si Teacher Michelle, your teacher with a heart. Daghang salamat. Bye-bye!